Ay, husto. Na ako'y maayo nga nahuna-hunaan. Kagkag mandero no. Ah, ani day akong buhaton. Mangagkag ko dito sa mga kabalayan. Kanang kutob sa akong maagian. Nagbiko manggidon kasagaran. Ah, mao ni akong tirada. Mangayo ko og biko. Sa may naanag mangayo. No? May magikawat na. Pangayo man. Di man siguro na ulaw. Di ba? Suroy-suroyon din ni anako ning mga kabalayan di ay. Ani na lang. Para makakaunta. Samtang gasuroy-suroy. Pero dili na to kaunon sa kuan. Dito mismo sa ilahang balay. Ginagawa mo. Akong dadon. Para makakaon po ang akong pamilya. Di ba? Maron! Tama ba ni akong gibuhat o mali? Tama man siguro kay pangayo man, di man sinungkab. What? No? Tama kayo. Sana all. Meanwhile, Ayo. Nay tao. Ha? Bakit nagluto eh? Walay biko. Wala yun, nagluto ka sa ubos niya. Wala di biko di ay. Ay. Di ko nga. Kagkag bayaron. Nani, Ah si Bibing? sa ubos, si mama. Ay. Diri na punta. Adjo. Napay biko. Maron! Anong wa may biko nga kabalong kagkagron? Diyan mo di ay? Walay biko, Lex? Ha? Wa di ka magluto? Sama na, kagkagron. Tingluto ba yarong biko kay kagkag? Way pilit. Pakyas de. Abi na kog naa kay nga unta. Nagala. Ha? Nagala ko sa pugana to ito. Puro tao po, di ka mara mga balon. Ay wala de inyuha di ay ka. Di kag maom luto. Ay, bakit? Ayo. Ayo. Biko. Nay biko dia. What? Sama na ay kagkagron no biko. Oh my god. Ajo. Nay biko. Wala biko di ay. Kana day nagkargahan man na. Abi na kog naay biko ba kay kagkag baya ron. Ginagawa mo. Dire na punta. Ayo. Namoy biko. Naun siya kagkag way biko. Wa gani mi biko no, mong nangita kog biko. Maron! Wa lagi. Pakyas. Biri init oy. No? Pakyas pa gyud ang plano. Saya nga oy. Wa may nang giluto og biko. Wala gid tay madaw-daw ani. Wala gid tay madala sa pamilya. Wa man tay mahimo kay wa may nang giluto. Wa baya unta mi magluto. Sus ang giadtuan wa pod nagluto. Puyo na lang kita ani. Ginagawa mo. Luoyag kagi sa upaw.